Pirmerong kabanata sa unang sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy ang palahubog ni Vicente Rama. Kini ay recording sa LibriVox. Ang tanan nga recording sa LibriVox ay nahabutang sa public domain. Para sa dagdag nga mahibalaan o para mag-volunteer, bisitaha ang LibriVox.org. Recording ni April Gonzalez. Unang sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy ang palahubog ni Vicente Rama. Pirmerong kabanata. Alang sa mga mumuong Pilipinhon. Si Amboy mauusa ka tawo nga walay pagbalhin sa iyang batasan. Mamuos siya sokad sa buntag hangtod inigsalop sa adlaw. Magbulad sa init ug ang singot sa iyang kalawasan walay pag-uga tungod sa hilabihang pakibugno sa panginabuhi. Apan si Amboy gihapon. Wala muuswag na madyutay, walay sapi gihapon. Ang iyang asawa nasubo kayo niini. Ang ilang duha ka anak nga lalaki. Duha ka mga magagmay, apan mga maabtig nga bata. Maoy na nga buhi kanila. Mangarga mabuntag sa karbon ug kung dili makapangarga, manuroy sa mga pagkalimpya butas, aron lamang makaiyawat 30 o 40 centavos ang adlaw. Apan unsay naingnan ning masulubong kahimtang. Si Amboy nga hilan sa iyang mga silingan nga ngalan Kakhatoka. Maoy usa ka tawo nga magbaton sa daghang kahilayan. Ug usa kanila mao ka pagpalahubog. Padasigong anak ni Bako, siya walay laing nga maayong higala ni kalibutan kung dili ang tuba. Tumbok og toy-toy ni unyang nga iyang suki. Gawas ni ini, ang kinabuhi alang niya, angay lamang yamiran. Katapusan sa pirmerong kabanata. Recording ni April Gonzalez gikan sa Cavite. Ikaduhang kabanata sa unang sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy ang palahubog ni Vicente Rama. Kining recording sa LibriVox ay nasa public domain. Ikaduhang kabanata. Usa kadto kahapon, nag-ulan-ulan. Patugnaw ang panahon. Sa tiyanggihan sa karbon nagapundok ang mga mumuo. Kadtong adlaw mo ay adlaw na panuhol, Sabado. Ang tindahan ni Unyang gialirongan. Ang tubog ug bagol kanunay nagkalkal ug walay pahulay. Sa atubangan sa toytoy, nagtindog si Amboy nga ilong ug mga ngabil nagsinaw tungod sa adobo nga sumsuman. Siya makapulo na maingon. Tungagi pa og 4 ka centavos. Sa luyo niya, diha usab ing usa ka babay nga nagpandong. Ug mao si Loling, ang asawa niya nga nagkanayon. Amboy, igo nga intawon, igo nga pag-inom adto na kita. Ang mga bata nato karon. Unsa ka? Patiran ko unya ikaw hinuon tingalig mulagpot ka sa kawit. Halaon niyang. Takos-takos. Ani ay 5 pesos nga papel di bangko. Diha ka na daan kanimo. Ang tuba sa dili mo inom ang tiyan angay latoson. Takos-takos unyang. Pasagdan lang nimo siya si Loling. Wala bitaw ka na maunsa. Bisagbat ang manininda. Bitaw pasagdan lang. Mao ka na inyong tinguha kay makasapi man kamo sa akong bana. Katapusan sa ikaduhang kabanata. Recording ni April Gonzalez gikan sa Cavite. Ikatulong ang kabanata sa unang sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Kining recording nga sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikatulong kabanata. Si Amboy hubog na. Dili na balig usa ka diyot. Nagsalig singgit o gipuntukan sa mga tao. Si Unyang, amunin nga nagsalig hawid kaniya. Gipuspusan sa tumbok ug nahob ang sasaya dinagan. Ang malumo nga Loling, tungod sa kaulaw, mihilak o mipauli sa ilang balay. Usa ka pulis, tapos ang tunga sa taknang gipangita kaniya, miabot. Giduol si Amboy nga nagligid-ligid sa yuta. Hipikpik ang paa o gisultihan. Uy tao! Bangon! Pulis ako! Bangon na! Dili ka mo bangon? Ani abayay pusas! Si Amboy bisag hubog giabot og kahadlok ug mibangon. Nahinumdum siya nga mga Pilipinhon pulis dili mahadlok sa hubog. Labi na kung kini maoy Pilipinhon. Karon mo uban ka kanako, matod sa pulis. Ug adto ka pahulay sa munisipyo. Oh, mahimo, kinsa ka ba? Ah, pulis ka di ay. Ako dili mahadlok pisan asa dapit oy. Ako anad nakaayo sa inyong bilangguan, gaangso.
Ang mga tao nangatawa. Ang pulis wala magtingog. Maligdaw ang iyang naong namula. Samtang nagpadulong sila sa munisipyo, ang tiyanggihan walay laing gisultihan kung dili si Amboy da. Ang usa mo ingon nga maayong patagmon aron mabalhin ang batasan ug dili magantos ang iyang banay. Ang usa-usab may pahayag nga angay ilakip sa silot ang mga tindera nga baskog, mugala-gala. Ang Amboy aron lang makasapi. Pihagtok nga ika-8 ang takna. Ang karbon nagakamingaw. Mao day gatugaw ni adtong kahilom. Ang maalangisig nga iwik sa mga baboy nga giihaw mi adtong gabhiuna. Katapusan sa ikatulong kabanata. Recording na April Gonzales gikan sa Cavite. Ikaupat na kabanata sa unang sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Kining recording sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikaupat na kabanata. Og si Loling ato sa iyang payag. Og si Loling, sa iyang nabilihang payag nga mao ang saksi sa gitak-on sa iyang mga kaguol. Nagbakho siya, nangadangoy-ngoy og sa iyang pahamis. Og mapulang aping midaligdig ang usa ka baha sa mga luha. Ang iyang duha ka anak, ang duha ka bata nga si Binsis og si Amon, nangatulog sa, nangabayod sa salog nga walay banig ug walay unlan. Ug wala man nagpanghibalo sa naitabo sa ilang amahan. Si Loling mitotok pagtan-aw sa duha ka mga bata og unya. Sa kalit, miloong paghilak, o gigakos niya ang duruha og mituaw. Alaot nga mga anak ko. Si Binsis, ang magulang, nahigmata og nangutana. Naunsa ka, nanay? Nganong gahilak ka? Unsay nahitabo? Walay nahitabo, anak ko. Ako hinuon gigutom kay wala pa ko gapanihapon. Si tatay mo wala pa may pauli. Si Binsis mibangon, mikuot sa iyang bulsa og dinala sa iyang pagkabuutan, miingon. Ani ay 10 centavos nga akong ginakargan kaganinang buntag. Buot ka nga ipalit kog sudan og puso. Si Loling mitando. Og niadtong gabhiuna, ang iyang panihapon pikas na nga puso nga gisudanan og buwad gabulinaw. Malisod ang iyang pagtulon kay ang iyang dughan naghuot sa mga kasakit. Si Binsis mibalik pagkatulog. Si Loling nahikatulog usab dinala sa kaluya. Apan, kinsay makatulog. Kinsay makapahulay kung ang kalag o kasing-kasing ginasakit sa dili kasaysay na mga kasakitan. Kini mao ang nahitabo sa alawat nga asawa ni Amboy, nga mibangon pagka 3:00 sa kaadlawon ug miluhod sa atubangan sa larawan sa mahal nga ulay ug namulong ning pangamuyo. Ulay nga mahal og maluluyon. Unsay sala namo nga kami aniya nahabanlod man. Sa kahilad man sa mga kasakit. Tug-ani in taon ko. Ikaw maong akong hinalaran, ikaw mao akong napuangurong manlalaban ning kalibutan. Sa imong mga makagagahom, nga kamot ginatugyan nako kanunay akong kinabuhi ug akong mga anak. Ug kung kami makasala, batok kanimo, hangyoon ko sa imong kaluoy nga tug-anan nimo ako. Aron sa pagbantay sa kulaian. Ug aron sukad karon imo kami pasayloon sa makalibo nga pasaylo. Dako, walay sama kining among mga kasakitan, kining kadautan namo. Lamdagi in taon, umahal nga ulay. Ang kasing-kasing og huna-huna ni Amboy og dad-a sa dalan sa kaayuhan og sa katubsanan niya. Mauda kini ang pangayoon ko kanimo. Tabangan unta kaluy-an nimo kami sa imong pag-usab sa taras sa akong alawt nga bana. Ug iuli mo ning among ubos nga payag. Ang kalinaw og kalipay nga upat na karon ka tuig wala na. Ug ang kalipay nga upat na karon ka tuig, wala na mo hiagumi. Si Loling wala ka makatibawas. Nahapalingkod og mihigda sa iyang giludhan. Ang kahilom ni adtong gabhiuna, halawom kaayo, mamingay og makapahadlok. Sa layo kaayo, nabati ang tuktugaok sa usa ka manok nga nagpahibalo sa pag-abot sa kaadlawon. Si Loling, umog ang mga mata sa luha, nahikatulog. Katapusan sa ikaupat na kabanata. Recording ni April Gonzales gikan sa Cavite. Ikalimang kabinata sa unang sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Kining recordinga sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikalima na kabanata. Ika-9 sa buntag.
Sa atubangan sa Huwes de Paz may atubang si Amboy kinuyugan usa ka pulis. Ang maghuhukom namulong. Ikaw maudi ay si Pablo Valderrama. Ako nakaila na kanimo, nganong wala kay pagtagam. Makapulo nako ikaw ibalhog sa bilangguan tungod sa imong pagkapalahubog ug karon ania na usab ka ikaw tungod sa maugi hapong sala. Unsay gilihi kanimo nga dili ka man motagam? Ah, Pablo. Pablo, ikaw dili lamang kay nagpakaulaw sa imong kaliwat ug sa isig mo ka mumuo. Kung dili usab gihimo tong alawot ang imong tibuok nga banay. Kung unsay dangaton sa imong asawa ug mga anak, ikaw mo ang tagsalaonya sa tanan. Karon tungod sa imong pagkawalay pagtagam, tungod sa imong pagkabagagnaw, silutan ko ikaw og 2 ka bulan sa bilangguan. Human, ang maghuhukom may atubang sa pulis og miingon. Oy pulis, dad-a kini sa silong. Si Amboy gidalauna sa bilangguan sa munisipyo ug tapos tinhi gibalhin sa bilibid. Wala dangti og bulan, siya nasakit. Nagluspad og naghupong ang naong og tiil. Ang mananambal sa bilibid nagtagna nga ang sakit ni Amboy anaa sa tinae og rinyon og maoy sinugdan, ang hilabihan nga inom sa tuba, tandway og uban pa mga alak. Si katulo na kabulan, si Amboy naghigda sa banig og dili makabangon. Ang iyang buko-buko, naong og tiil, namuto og nana ang miagos. Sa pagkaupat nga bulan, tungod kay mikawat pag-inom og tinto, nadak-an sa sakit og mamatay. Katapusan sa 5 kabanata. Recording ni April Gonzales gikan sa Cavite. Ikaunom na kabanata sa unong sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog, ni Vicente Rama. Kining recordinga sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikaunom na kabanata. Si Loleng, balo na. Nag-usara lamang pagpuyo og inubanan sa iyang 2 ka mga bata nga mao iyang bugtong nga kalipay nga nahabilin. Sanglit batan-on pa, makabibihag og bulawanog gawi. Si Loleng wala kawad-i sa mga maghahalad sa mga misampit sa iyang gugma. Apan ang nga tanan gitupag niya, nga makausada mga gugma, ug kanang gugmaa dili na niya mabawi kay atuan na sa usa kalibutan. Puno sa mga tunok ang dalan sa iyang kinabuhi. Madalundang nga sinakit ning Yota. Ang buotang asawa ni Amboy walay laing gisangputan, kung dili da usab ang magbugnaw nga lubganan. Si Loleng, sukad mamatay si Amboy. Nasakit sa sakit sa kasing-kasing. Ang iyang kinabuhi, ang kaambong niya, nagakaupos daw usa ka kandila. Sa adlaw nga 3 sa Setyembre, nga mao ang namatyan ni Amboy, namatay usab si Loleng sa taliwala sa dakong kakabos. Katapusan sa 6 na kabanata. Recording ni April Gonzales gikan sa Cavite. Ikapito og ulahi na kabanata sa unang sigulanon gikan sa librong larawan. Si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Kining recordinga sa LibriVox ay naa sa public domain. Ikapitong kabanata. Nangaagi ang 20 ka tuig. Usa ka adlaw ni ana, ang sugbo na ukay. Usa ka mabagang panon sa mga lungsuranon, kipanguluhan sa mga magsuon, Gigi Wenceslao ug Ramon Valderrama. Nagsuroy sa kadalanan ug naghimog mga meeting batok sa batasan, sa pagkapalahubog ug sa palahubog. Ang mga maninindi sa tuba ug alak, gipanagluto sa panon, ug ang ilang mga ilimnong baligya, gipanangyabo. Si Wenceslao napagaw sa hilabihing singgit ug pakigpulong. Kadtong mga nangulo dili lain kundili si Vinces ug si Amon, ang mga anak ni Anhing Amboy ug ni Anhing Loleng. Na nangulo ni adtong panon, nga dinani sa ilang mantalaang, ang mangunguba, nga walay laing tuyo kung dili ang pagbatok da sa mga kahilayan. Katapusan sa 7 kabanata o katapusan sa unang sugulanon gikan sa librong larawan, si Amboy, ang palahubog ni Vicente Rama. Recording ni April Gonzales gikan sa Cavite. Salamat sa inyong pagpaminaw.